Nehemias 1. Sa bulan sa Kislev sa ika-20 nga tuig sa paghari ni Artaxerxes, samtang didto ako sa Susa, ang uluhang syudad, si Hanani nga usa sa akong mga igsuon miabot uban sa pipila ka tawo gikan sa Juda. Gipangutana ko sila bahin sa mga Hudiyo nga nahiuli gikan sa pagkabihag ug bahin sa Jerusalem. Sila mitubag kanako nga kadtong nahiuli gikan sa pagkabihag, nagkalisod-lisod o gibiay-biay. Guba gihapon ang kota ug ang mga ganghaan sa syudad sa Jerusalem sukad sa pagsunog niini. Sa pagkadungog ko niini, milingkod ako ug mihilak ug nagbangutan ako sa pipila ka adlaw. Nagpadayon ako sa pagpuasa ug pag-ampo ngadto sa Dios. Miingon ako, O Ginoo nga Dios nga naa sa langit, gamhanan ka og Dios ka nga gikahadlukan. Matimnumanon ka gayud sa kasabutan ug nahigugma niadtong nahigugma kanimo ug nagtuman sa imong kasuguan. Tanawa ako og patalinghugi ang pag-ampo nga sa adlaw ug gabi gihimo ni imong alagad alang sa imong mga alagad ang katawhan sa Israel. Pasayloa intaon kami sa among mga sala kanimo. Ako ug ang akong mga katigulangan nakasala. Daotan kami mga binuhatan ug wala kamo namo tumana ang mga sugo nga gihatag mo kanamo pinaagi sa imong alagad nga si Moises. Hinumdumi ang imong giingon kaniya. Kung dili kamo magmatinumanon, patibulaagon ko kamo ngadto sa ubang katawhan. Apan kung mubalik kamo kanako ug tumanon ninyo ang akong mga sugo, bisan pag magkatibulaag kamo ngadto sa layo kaayong mga dapit, tigumon ko kamo ug dadon ngadto sa dapit nga akong gipili din ako. Adto kamo magsimba kanako. Imo silang mga alagad ug katawhan nga imong giluwas pinaagi sa imong gahom. O Ginoo, pamatia ang pag-ampo niining imong alagad ug sa uban mong mga alagad nga nagpasidungog kanimo. Itugot nga magmalampuson ako niining adlaw ug hinaot unta nga kahimutan ako sa hari. Niining higayuna ako mo'y tigtagay ug bino sa hari.